Sir Ronald sa tuang bahin diha sa Cancer Center. Sir, unsa may mga kabahin, no? Nagisgot naman gyud si Doc og mga datos. Kumusta man ta diha, Sir Ronald, sa atua? Unsa may mga datos o statistics nga ang atua sa center nakakuha, no? About cervical cancer. Oo. Una siguro ang kining cancer sa kwelyo sa matris mo ni ang ikaduha nga klase sa cancer nga maigo sa mga babayi. At the same time, it's unfortunate nga ubay-ubay sad sa atong mga kababayan nga mamatay ini matag tuig. Though dili siya sama kadaghan sa cancer sa tutoy pero ang number one, sir, kuan man, no? Tutoy man gyud. Okay. So like in Metro Cebu, for example, naay 70 ka mga babae matag tuig ang ma-diagnose. Pero this only kuan ra ni siya ang mga reported lang ni siya sa mga hospitals. We presume nga naa pag yun mga kaigsunan nga wala na appeal ini niya nga report. Matag tuig sad na ay 30 city ka mga babae nga mamatay tungod sa cancer sa kwelyo sa matris. This is unfortunate kay sa nahisgutan pa nananato ganina ni Doc og nahisgot ni Doc Galbo nga ang kining cervical cancer usalan ni siya sa few nga mga common cancers nga naay prevention og naay early detection. Dako jud ang tsansa unta sa mga babae nga mo survive ini niya nga type sa cancer if not kundili man gani nga matambalan gyud totally cured gyud. So mo na siya nga in partnership sa like sa POG, sa BSMMC nga OB/GYN department, sa DOH og sa uban pa nga mga stakeholders nga nagtrabaho para lang gyud nga makontrol ni ang cancer sa kwelyo sa matris nga magsigita og kuan kining hatag og lecture usa ni siya kining atong education number 1 gyud siya kay naa may mga available sa atong mga public hospitals, for example, dili lang sa mga pribado nga mga hospitals ang kining atong gitawag og early detection measures. So gamay na lang gyud unta ang kuwang naman lang gyud ang among nakita nga ang katong mga babae gani nga mahimo na nila nga habit gyud unta ba nga magpahiling gyud sa nasgutan ni Doc nga matag tuig regular gyud unta sila nga magpahiling para gyud nga so importante gyud na importante niya importante sad nga di maghuwat nga naay symptoms. Okay. Sa nasgutan ni Doc nga na kay gipamati or wala basta maigo na kaato niya nga edad og mga edad. Yes, katong sa may mga risgo diyan na so kinahanglan na kay bation or wala mas maayo magpahiling taga tuig. Okay. So klaro kayo. Okay, sir, balik Sir Ronald no sa atua sa IJAK unsa may gihimo na karon haron matabangan no. Kining kahimtang karon labi na gyud sa kita sa IJAK unsa may mahimo naaman tay in partnership gyapon sa labi na sa VSMMC nga POGS nga section sa nga magkuan man ta we have like mga screening activities, cervical screening activities sa nagkalain-lain nga lugar sa Cebu. Ugma we were invited to join sa naay healthy lifestyle nga event ang Seventh-day Adventist dito sa Bulacau sa. Actually ugma na siya og ni Monday 18 ug 19. So we're joining ana niya natay manghatag ta og libre nga cervical nga screening. At the same time katong mga babae for example nga ma-diagnose o sa early nga stage mohatag sad ta og kuan assistance para ma-operahan ang mao nga pasyente sa kay usab na sa atong gi-promote katong early detection at the same time katong primary treatment kaysa naisgutan na kaganina ni Doc nga sa iyo nga bahin dako jud kayo og tsansa nga napay nga makuan nga maayo kundi magari mo kuan mo tani mo outlive ang patient ba sa sakit. Okay. So together with that usually ang mga cancer ang problema gud sa mga tao is that pag magsulti cancer sulti mamatay nako wa na koy pag-asa dili na tinuod. Okay. Ang kanong mga cancer karon basta lang masakpan og sayo curable.
I assure you, more than 100% chance nga maayo ka kung masakpan lang sa'yo. Mhm. Tapos, kung masakpan sa'yo, mas less siya ato magasto, operasyon lang ba, o sa ba kaysa kung madugay ka magpa-examine, dako na kay magasto, kay kailangan na ka-graduation, kailangan chemotherapy, tas ang survival nimo kinabuhi nimo magkanam kagamay. Okay. So mo na no mga kaigsuonan kamong naminaw diha karon, gi-emphasize o gibalik-balik gyud nga ang early detection kay at least sayo mahibaw-an unya sayo sad niyo no dako kayong tsansa nga mo survive no. So mo na Sir Ronald sa atong bahin, kita sa Cancer Center nagpadayon ang ato ang padayon ni siya nga programa, and then sa imo na nesgutan ka ganina usa gani sa katong usa sa mga resulta or na agreement nga among na come up after sa katong cervical cancer forum nga na nahitabo dito sa Cebu City Social Hall nga instead of doing kaning screening kuan siya nga opportunistic, we are requesting na gani sa kuan. So we are nag-coordinate mi sa tanan mga barangay sa Cebu City ug sa uban nga sa probinsya sa Cebu nga mo coordinate sa Vicente Soto or mo coordinate sa ilang local health unit sa ilang provincial office, sa provincial medical officer nila or sa city health officer regarding scheduling sa pap smear. Ang gusto unta namo dili nga kana mo adto lang may mag-check up og pila ka porsyento nga tawo. Gusto namo nga kinahanglan malista gid tanan nga mga pasyente kanang mga starting at 30 years old to 50 years old nga ma-screen sila para sigurado na tadya nga kanang tanan nga membro sa barangay cleared na tadyana. Alright. So muna mga higala no kung makabati mo og mga impormasyon o pahibalo nga adunay mga himuon nga mga mission no kabahin sa cervical cancer ayon ninyo lang na mo na ni kahigayunan diin kamo maka-check up no nga imagine na to kita pay anhaon no uban sa atong mga barangay, so atong pahimuslan ang maong mga services nga gi-provide sa ato ang mga partners mga higala. Okay, Doc, unsa may angay kang buhaton no aron ma-eliminate ang kining mga identified nga barriers for prevention and cures with regards to cervical cancer sa imong bahin, Doc? So ang tan-aw lang gid nako dinhi is that ang tinuoan ra magud nga sayop. Mao ra gid na ang permero o pinaka-importante nga barrier nga dili magpa-consult ang pasyente. Pareha diyan ang makita na mong pasyente dugay na sige bleeding sa grabe na kayo because ang usually ang nahitabo diyan na lahi ang tinuoan nila sa gitawag natog menopausal nga bleeding. Okay, kay ang usually musulti ang silingan, musulti ang lula nga okay ra na menopause na di sala normal na nang mag-bleeding, sayop na. Okay, ang magmenopause nga babae ka na magregla niya is magkanam kagamay, regular ang gihapon. Usually magmenopause ang babae starting at 48 to 52 years old. Wanang Pilipina magmenopause na. Pero kung ang imong bleeding diyan nga panahon more than the usual meaning kung tulo lang ka kadlaw karon maupat na or 5 kadlaw or karon magpasador na ka or mag-apol-apol ng bleeding or mag-spotting in between sa imong regla or kung mag-contact mag-spotting ka, dili na siya normal, dili na siya menopause, kinahanglan magpakonsulta dayon sa soonest sa BSMMC or sa local hospital ninyo. Okay, sadli pa dayon nana sa linya. Okay, si Ma'am Evangeline Camuro. Ma'am Evangeline, maayong buntag. Maayong buntag, Dak. Yes, ma'am, si Tats ni nya kuyog nato ang atong mga partner doctors no sa Vicente Soto. Ma'am Evangeline, una sa tanan, kumusta? Unsa man ma'am ang mahitungod sa imuhang o sa mga cancer survivor ma'am no? Ma'am, una na kong pangutana, diin man ni o kanus man nimo na matikdan ma'am nga aduna ka niini. Sir, di kayo maklaro, sir. Okay. Ma'am Evangeline, ma'am, akong pangutana. Ma'am, kanus man nimo na matikdan nga aduna ka niining maong cancer? Sa magsugod ning ako ang pagdugo, sir, mga November. Nya, wala baliwali lang to nako ba, pero mga igo ra gud makakuha na sa ko ang auntie nya pagka mga one day ra jud to nya pagka umawara sad siya nya pagka sunod na pong buwan, ikaduhang buwan, duha na pud siya kaadlaw. Nya pag ikatuwa na pud ka buwan, mudongdong gid sa speech sa sir o doktor nya kanini ang
pagka 3 months na gyud niya kusog-kusog na akong dugo. So mo na niya Mao mong ko nga- mo na imong mga namatikdan. Oo. Nahinadto ko sa doktor diri sa Balamban. Iya kong gikuanan nga ipaadto sa Obigayni. Okay. Oh, mo to ako din gikuan kay murag nagduda naman jud ko nga murag lain kay dugay na gud nga wan ako nagirigla. Mo to pag kuan ako pag gikuan man din ang doktor nga ipa-ansa ka nang i-check up sa putanan ba. Pag human sa akong laboratory, usa to gikuan ako agi biopsy. Nang bisyo kay naman sa ni papan di kuno ato. So ma'am, sa pagkahibaw nimo gyud, na-confirm nimo nga naa gyud ka ma'am, unsa may gibati nimo ma'am atong mga panahon na? Doktor ako atong paghibaw ginako sa gisulti sa doktor mura ko gidatugan gyud. Kung kaguol jud mura gidato na kung tibok kalibutan. Di bilalim ng sakita. Nya ma'am, unsa man ni nakaapekto niini sa imong kinabuhi ug sa imong panginabuhi? Dik ay kay naklaro da. Dok. Dok. Magigala Okay. mobalik ta atong ikuan no, atong linya. Okay. So yes, sa Doc. katong atong na gamay nga informasyon nga nadunggan nato sa atong pasyente. So namatikdan niya na menopause na siya tapos balik iyang spotting. Okay? So ipa-emphasize kinako sa tanang tigpaminaw nga kung mobalik mong regla, mobalik yung spotting o na-discharge, dili na nga nagdaga kag utro ha. Di na sayop na nga una-una. Okay, kung nagay mo regla pag mag-menopause, pag di na ka magregla for 6 months, tas mobalik mong regla, dili na normal. Nay problema diyan na pa konsulta na yon. Okay, balik ta si Ma'am Evangeline. Ma'am Evangeline. Oh, Yes, ma'am. Yes, sorry kay ma'am ha, naputol ta. Anyway, ma'am, ang pangutanan nako sunod, ma'am. Ma'am, giunsa man nimo pag manage karon, ma'am? Haron usab ang imong mga kahadlok, mausab ang imong dagan sa imong kinabuhi tungod sa maong kahimtang nimo, ma'am, sa maong sakit. Di kay maklaro sir. Hello, ma'am. Giunsa man nimo, ma'am, pag manage sa imong kaugalingon haron imong madawat no ang maong kahimtang, ma'am. Agit sir, saragit sa akong nakuanan sir nga kuan nga mag-ampo sa Ginoo. Saragit. Ay makatabang, mag-ampo ko niya si kaduha pa sad sir. Suportado ko sa akong mga klinikana nang wigsuon ba nga mga kaliwat nako, mga igagaw. Nga ipa-doktor jud ko. Nya mo to nga murag kini lagi kuwad on sir, usahay man gyud mo ang gyud makapugod. Mao gyud babag. Oh, nya mo to nga gikuan ko sa akong mga kung asawa, akong bana, akong mga anak, gagaw nga. Sige lang, mangita tagpaagi nga makuan di ka sa doktor. Mo to nga, ibalik ko nga ni doktora, ako siyang gipangutana nga may posibilidad ba ba yun nga maayo ko? Mo to, ko tagay ko pila ka porsyento kay buhan ang pagunahan nako. Iya mo kung giingnan nga 70% ihatag nako nimo. Basta tumanon lang jud ang kuan sa doktor. So 70% without additional charges. Bitaw gikuan lang ti ka, ma'am. Anyway, ma'am, so kadto pinaagi atong assurance nga gisulti ni Doc nga 70% chances plus ang suporta sa imong pamilya, ma'am. Kini siya nakapagaan ba nimo sa imuhang gibati? Nakapagaan gyud kayo sir. Sabi na gyud nga akong gitingo pa kung yung pagsalig sa Ginoo sir. Pero gyud ang makaatabang jud sa. Mo to nga gusto jud ko nga magpa-doktor na gigwato gayon na. Mo to ikabangan jud. So may gala mo break una ta. Okay, ang atong tak na alas 10:47 na ang maong time check hatod kanato sa Coca-Cola Bottlers Philippines Incorporated. Kahibaw ba mo nga ang kaso sa cervical cancer nagpabiling stable gikan sa 1980 hangtod 2005? Kini matud pa sa Filipino Cancer Registry 2005. Natala niya tuig 2005 ang 7,277 nga mga bagong kaso sa cervical cancer. Diin 3,807 ang nakalasan ug kinabuhi. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam.
Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Ang Department of Health kun DOH ug Philippine Amusement and Gaming Corporation kun PAGCOR nisaad og pinansyal nga tabang sa lokal nga pangangamhanan alang sa pagpatukod pagbalik sa Cebu City Medical Center kun CCMC. Lagip usab sa nagpadayag sa ilang pinansyal na suporta mao si Prime Holdings Incorporated President Han C. Nisaad usab ang Operation Smiles agi ni Marikita sa Limbangan Yung nga mugahin og 1 ka milyon ka pesos alang sa proyekto samtang ang mga city councilors mugahin usab og 200 milyones ka pesos isip inisyal nga tampo. Kahinumduman nga sa niaging semana, nagkiktigom si Cebu City Mayor Michael Rama kang Health Secretary Enrique Ona, diin iya usab na himamat si PAGCOR Chairman Cristino Bong Nagiat o grupo sa mga Hapon nga nisado sab nga moabag sa pagpatukod sa CCMC. Sa laing balita, adunay mga bagong trabaho nga nagpaabot alang sa mga skilled workers ug medical professionals dinhi sa Subo ngadto sa Qatar isip pag-andam sa FIFA World Cup sa umaabot nga tuig 2022. Kini matud pa ni Presidential Relasyon, Philippine Ambassador sa Qatar. Giawhag usab ni relasyon ang mga agriculture students nga dunay plano nga mopahigayon og research dissertation nga mopahimulos sa programa sa Qatar, diin libre ang pagpuyo ug uban pang mga kalastuhan. Kini tungod kay daghang mga kumpanya sa agrikultura ang nag-imbitar og mga magtutungha sa naiskutang lugar. Sa katapusang balita, ang Emeritati Company Global Sphere interesadong mamuhunan og usa ka proyekto nga gibanabana nga mokabot ngadto sa 1 ka bilyon ka pesos dinhi sa Subo. Ang mga kadagkuan sa maong kumpanya ni bisita kang Cebu Governor Hilario Davide III ug Cebu City Mayor Michael Rama inubanan ni 4th District Representative Benhur Salimbangon. Subay niini, nisaad si Davide nga iyang ipadayon ang proyekto nga mokonekta sa isig katumoy nga probinsya sa lalawigan aron mas mapalambo pa ang mga gagmayng syudad sa Subo lakip na ang Metro Cebu. Samtang si Salimbangon sa iyang bahin, misumitir og bill sa Kongreso agig pagsuporta sa plano sa kanhi Gobernador Sanchez kinsa iyang kauban kaniadto sa Cebu Provincial Board. Ang Global Sphere nagsuod katulsi na katuig ang milabay, kinsa alayon sa European and American companies, mutabang pinaagi sa paghatag og pinansyal nga abag sa mga commercial companies ug government buildings. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Gigi, mayong buntag. May higayon pa sa pagtuboy sa mga bayani sa inyong komunidad. Kini kay giluwayan ang deadline sa Ramon Abortes Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nag-unang Social Development Award sa Kabisayan ug Mindanao. I-download ang nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang nahabang form ngadto sa Ramon Abortes Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000 o sa mga drop-off center sa inyong rehiyon. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telepono 032-418-7234, local 105 o sud sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibuok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 0933-5144-005 alang sa Sun, 0949-7643525 sa Smart o 0927-5768055 sa Globe. Katapos ang pagpanabot sa nominasyon sa Mayo 31, 2014. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Balik ta may gala, dugang announcement. Salmot sa gabi sa Kabilin, diha sa ikawalong gabi sa Kabilin, nga gitimahan og Rise of Queen. Karong umaabot pizza 30 sa Mayo, alas 6 sa gabi hangtod sa tungang gabi. Nga gihipay gayon sa Ramon Abortes Foundation Incorporated ug mga katambayayong niini. Sa ticket nga nagbalor og 150 pesos, makasulod ka na sa kapin 30 ka mga museo ug mga dapit sa Kabilin. Libreng makasakay og mga bus sa imong pagbiyahe ug makasuway og sakay sa Tartanilla sulod sa karaang distrito sa syudad. Usa kini ka talagsaon og dili angay sipyaton nga kalihukan nga mosaysay og balik sa paglambo sa Sugbo isip harang syudad sa habagatan ug mopadangat sa atong pagkasugbuanon nga makita diha sa arte, pasundayag ug uban pang kulturanhong kalihukan. Alang sa dugang kasayuran ug sa pagpareserba og tiket, mahimong mo kontak sa nangapil nga mga museo ug mga dapit sa Kabilin o tawag sa telepono 418-7234 local 703
mahimo sab nga mobisita sa website nga www.rafi.org.ph/gabii sa Kabilin. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki will have a new segment called Barangarbo. In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay, or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academy, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph. Some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth's role in nation building, and we are ready for the new normal. For inquiries about community, you may email at rafi.org.ph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. May gala, ana atay. Okay, balik ta sa linya. Doktor na, sir. Hello, Ma'am Evangeline, ma'am. Doktor. Balik ta, ma'am. Ma'am, ang ako sigurong hinapos nga pangutana nimo, ma'am, unsa may imong ika-advise labi na gyud sa ato ang mga kaigsuonan, no, nga sama nimo baka kana bitawng nagpanuko pa, nagpanghadlok pa, wa kayo'y igong kasayuran, ma'am, kabahin niini. Unsa may imong ikatambag nila, ma'am? Akong ikatambag nila, sir, nga kung doon na gani sila mamatik dan sa iyang lawas, iduol dayon sa doktor, aron mahibaw ta nga mauna, ang uban gud mahadlok man gud mahibawan kung cancer ba. Pero akong ikakuan nila nga basin pa diay og pareha sa ako nga ayo lang sa intawon. Nga dili sila magpanuko og duol sa doktor aron mahibaw sad ba o parte man sad ana nga pananglitan na adjud ta ana. Di ta magpawa sa paglaom kay napay Ginoo maluoy jud nato yung sampiton. O karon nagpasalamat sad ko, sir, sa tanan nga nakatabang nako sa akong pamilya, labi na gyud primero sa Ginoo, sa akong pamilya o sa inyong foundation nga nakatabang nako sa akong kaayuhan. Pasalamat lang jud dako kaayo nga nakatabang jud. Daghang nakatabang nako ba. Labi na gyud, ma'am, ang una sa tanan ang imong pamilya, no, nga mo'y nakahatag nimo og kadasig. Wala. Oo, sir, mao jud na. Labi na gyud kay murag kuan lang gisa nako ba nga hatag gid sila nako nga ayo jud murag hatag gid sila nako ganang kuan bitaw nga dili magpawa sa paglaom. Gidasig gyud kag maayo. Oo. Salamat lang gid sa Coster sa foundation nga tara. Okay, mga higala, magpasalamatan ni Ma'am Evangeline, no? Kamuro usa ka cervical cancer survivor o niya sa iyahang hamubo nga pagpaambit, mahinaot nga doon natay mapupo, no, nga mga pagtulunan, no, labi na gyud ang kadasig, no, matod pa niya kaganina nga importante nga magpahiling gyud dayon, iyang gi-emphasize ito haron mamatikdan, no, sa sayo pa. Okay, Doc, baka inapos nga mensahe alang sa ato ang mga suking tigpaminaw labi na gyud, no, sa katong mga kaigsuon natong kababayen-an. Okay. Again, cervical cancer is curable. Okay? It can be prevented also. So, kinanglan ta magpahiling lang. So, again, kinsay kinanglan magpa-pap smear o magpahiling is tanan babae nagsugod nag-contact, nagsugod nagpanganak, amtod magtiguang naka. Kung magproblema ka sa budget na atang ato sa VSMC or CCCMC, pwede ta magpahiling adto. You have kinahanglan lang ginay mo imong time, hatagin mo time kagalingon kay kung sige kagwa kay mo hatag time sa kagalingon, kinsa lang mo atiman sa imong pamilya kung wala na ka. Okay, Doc Perdes Galbo, daghang kaayong salamat. Unya aritang Doc Rose Nunan, Doc, imuhang hinapos nga mensahe.
So mauni ang atong cervical cancer month sa Scarlet May. So ang Vicente Soto Memorial Medical Center SICAP building is open from 8 to 5 p.m. every day. So naatay libre nga visual inspection using acetic acid. Then if naay problema pwede ta maka-colposcopy and cryotherapy for free na siya. Then ata po yung eksperto dito sa cancer si Dr. Amorin nga naa dito permi. So ana lang. So kung naay mga question, everyday available rata dito Doc Rose, daghang kayong salamat Doc. Doc Galbo, salamat kayo. Sir Ronald, sir? Una siguro like akong i-remind nga ang kining cervical cancer nga awareness dili lang siya mahitabo sa matag Mayo sa year round nga activity gyud sa POGS og sa uban pa nga mga stakeholders sa kini mao nga sakit. Kaduha is importante kayo sa nahisgutan na ni Ma'am Evangeline ganina nga importante kayo ang role sa pamilya para suporta o ma-encourage sa ilang mga membro sa pamilya labi na ang mga kababayan nga kinahanglan magpahiling magpa-check up yun regularly bisan pa og wala pa sila gipamati sa nahisgutan pa ni Doc Galbo nga basta mo maigo na ka atong mga katong qualification ba para ka magsugod og pahiling or pa-screen kinahanglan gyud nga kung mabantayan nimo imong mama or imong igsuon nga angayan na gyud unta magpa-screening nga wa gyud nagpa-screening atong i-encourage atong i-advise nga magpa-screening na kay available ra man siya ang mga screening procedures sa atong mga pampubliko nga hospital. So dili kay ka angay mahiguol gani sa bayranan. Sir Ronald, daghang kayong salamat sir sa imuhang pagtambog karang buntaga. Magpasalamat sa atong mga kaigsuonan nga ni-like no sa ato ang programa si Ariel Galon Librado Aro ug si Juan Miguel Ganson Cañeda no nga ni-like sa ato ang Facebook. Alright, mga higala, wala gyud tay panahon sa ngalan lang sa akong kauban si Miss Roxanne sa atong mga OGT ug yun man sab ni Sir ni Ma'am Heidi Palapar ato ang program director kang Ma'am Dumi Chua atong Chief Operating Officers Foundation. Ako sa kinasing-kasing nagpasalamat kini sa pagig-uban kanamo hangtod sa sunod sa semana sa samang takna adlaw istasyon. Mayong buntag mga Bisaya. Kahibaw ba mo nga labaw sa tunga sa milyon ang na-diagnose nga dunay cervical cancer niadtong 2008 sa tibuok kalibutan? Kini matud pa sa cancerresearchuk.org. Giingon usab nga ang mga kababayen-an nga na-diagnose og sayo adunay taas og survival rate. Samtang ang mga kababayen-an nga nag-edad og ubos 40 anyos aduna usab survival rate nga duol sa 90%. Kini si Pagtuki Roxanne, nagkatud ni mga gagmayng kaalaw. May higayon pa sa pagtuboy sa mga bayani sa inyong komunidad. Kini kay giluwayan ang deadline sa Ramon Arboites Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Kabisayan ug Mindanao. I-download ang nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang nahabang form ngadto sa Ramon Arboites Foundation Incorporated 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000 o sa mga drop-off center sa inyong rehiyon. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telepono 032-418-7234 Local 105 o sud sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibuok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 0933-5144-005 alang sa Sun, 0949-7643525 sa Smart o 0927-5768-055 sa Globe. Katapos ang pagparawat sa nominasyon sa Mayo 31, 2014. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuka Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality.